Ang Ginoo manaa kaninyo. Ang pagsangyaw sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Marcos. Unya mibiya si Jesus sa yuta duol sa Tiro ug milakaw lata sa Sidon ngadto sa lanaw sa Galilea agi sa yuta sa Decapolis. Ug may usa ka tawo nga bungol ug ama nga gidala sa pipila ka mga tawo ngadto kang Jesus. Ug mihangyo sila kaniya nga iyang kamot itapion niya sa tawo. Busa gipahilayo siya ni Jesus sa mga tawo ug gikulkog niya ang iyang mga tudlo sa dalunggan sa tawo. Unya gituthuan niyang iyang mga tudlo ug iyang gihikap ang dila sa tawo. Ug mihangad si Jesus sa langit nang hupaw siya ug miingon sa tawo, Efata, nga sa ato pa maabli ka. Diha-diha nakadungog na ang tawo, maayo na siyang musulti ug ipinahan silang tanan ni Jesus sa dili pagpanugilo niini kang bisan kinsa. Apan hilabihan hinuon nilang panugilo niini ug natingala pag-ayo ang tanan ug miingon sila, maayo gayud niyang pagkabuhat ang tanan. Bisan gani ang mga bungol iyang gihimo nga makadungog ug ang mga amang makasulti. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Mayong buntag kanilang tanan og Happy Valentine's Day. Ang atong pamalandong karon sa mga pagbasa matuhog sa usaka mayong tampo nga usaka pagkaamgo sa mahinungdanong kamatuoran. Makonekta nato, madugtong masumpay nato ang unang pagbasa, ang salmo ug ang ebanghelyo karon. Sa unang pagbasa, gikan kini sa basahon og sa libro sa Genesis, nag-at-at kini sa giun sa pagsulod ang sala diha sa kalibutan, pinaagi sa tong unang nga mga ginikanan. Unya tulo ka mga mahinungdanong personalidad ang makita nato sa unang pagbasa. Primero, naa dinhi gihisgutan nga unang karakter ang bitin. O sa Espanyol pa, serpente. Serpent. Ikaduha, ni aning una natong mga ginikanan, ang babae nga si Eva, o ingon man ang lalaki nga si Adan, o ingon man ang Dios, ikaupat. Una ni ining maong drama o sugilanon, giun sa pagsud ang sa nakita mga butang nga diin, kinahanglan kita nga mamalandong o kinahanglan kita nga maghuna-huna. Primero giingon dinhi, sa tanang mananap nga gibuhat sa Ginoong Dios, ang bitin mao ang labing abtik. Abtik. Subot ipasabot, igmat. Igmat. Giulagway niini ang yawa or ang serpente diha sa bayhon sa bitin. Ang bitin maoy ming tintal una ngadto sa babae. Unya ang babae na pod hintintal ngadto hintintal sa ihang bana. Abtik. Ani ta maghuna-huna aning abtik. Ang pamaagi sa yawa o wakabantay mo inabtik. No? Marama man gani yawa. Sa Cebuano, igmat kaning sa in-English pa. Maubitaw nang og di ta magbantay, di ta lig-on og pag-ampo, di ta lig-on og baruganan, di ta lig-on og mga panghuna-huna sa kinabuhi. Unya huyang taog pagbati, huyang taog balatian, huyang tagalamhan, dali ra gyud ta sudlan sa gahom sa yawa. Kay abtik ning ihawa. Ug di ko ta magbantay, dali ra gyud ta masuod sa laan. Tanawa gihimo sa has karon sa bitin ngadto sa atong unang mga ginikanan
mao kini nakaingon nga napukan ang una nato mga ginikanan. Ingon man agyawa, di na tinuod nga mamatay mo. Gisulti ra kini sa Dios kaninyo, kay nasayod magud siya kung mukaon kamo niini, maabli inyo sa labutan, ug mahisama kamo kaniya, nga masayod unsay maayog unsay dautan. So kinahanglan ang atong kaabtik, mas mulabaw pa kaysa ang kaabtik sa demonyo. Naa kanunay ang lingla sa yawa sa matag karon ug unya sa atong kinabuhi. Unya musud ng lingla sa yawa pinaagi sa gitawag og tentasyon. Ang serpente dinhi sa unang pagbasa maninintal. Sa kamalinawon sa kinabuhi ni Adan ug ni Eva sa paraiso, hingkalit ug abot ang serpente, hingkalit ug abot ang yawa ug nagguba ug naggubot ang ilang kinabuhi. Mao ni papel og yawa sa atong kinabuhi, mangguba, manggubot, mangdisturbo sa atong kinabuhi. Daghan ang mga pamaagi nga din ang yawa moguba sa atong kinabuhi. Pwede nga gubon niya ang atong kinabuhi pinaagi sa pagwa sa atong pagtuo. Puuhon niya atong pagtuo. Mong giingnan niya atong una mga ginikanan, labi na ang babae nga adyaw mong tuo. Adyaw mong tuo sa giingon sa Ginoo. So huyangon puta sa bitin pinaagi sa at iyang disturbuhon atong pagtuo. Mo ni pamaagi og yawa. Imbes nga ligunon atong pagtuo, himuon ta sa yawa nga ma-in-despair, ma-hopeless. Una mo na magguba ang atong pagtuo, magguba ang atong kinabuhi. Mahimo nga maguba atong kinabuhi pinaagi sa gitawag og sensual desires nga maoy makaingon nga mahumuwag kita sa sakto nga dahan sa kinabuhi. Matintal ta sa piskay nga lawa sa ubang mga tao. Matintal ta sa sapi sa ubang mga tao. Matintal ta pagbinuang, pagpanikas, tungod lagi sa panghunahuna nga okay ra ni kay di man ug di balangki ko mahibaw-an. Hinumdumi ug maminaw ta sa unang pagbasa ang yawa abtik. Ug ang papel sa yawa manggubot ug mangguba sa atong kinabuhi. Moangay jud ang yawa nga mangguba og kinabuhi, mangguba sa kalibutan ug mangguba sa hulagway sa ato, sa dagway sa ato nga pagkaanak sa Dios. Magbantay ta kay ang gahom sa yawa ug ang porma sa yawa karong panahona di na pormag bitin. Daghang mga yawa ron nga mga gwapa o gwapo na. Daghang mga yawa o gwapo ron nga daghang mga yawa ron nga manood nagsimbahan. Daghang mga yawa noon o karon o kinaiya o batasan o pagkatao nga kauban na nato og trabaho, kauban na nato sa pamilya, kauban na nato sa simbahan. Daghang mga yawa karon ang kauban na nato sa atong pundo o kauban sa atong mga organizations. Daghang mga yawa karon nga mudog na natong higda. Daghang mga yawa karon nga ikasawo na natong kaon. Pagbantay sa yawa kay abtik ang yawa. Ugay laing gihuna-huna ang yawa mo ang pagguba nato. Hinaot nga magapamalandong kita sa pagbasa karon. Amen.